Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Kuha ang tanang kwartas manggo! Pagdali! Kakibot. Abli ka! Abli! Ang gwardiya! Kilip! Ang tanang bubabag! Mamatay! Sige! Habwa ang kwarta sa kaha! Pagdali! Oops! Sina! 20 seconds more to go! Pagdali! Adi na! Exit! Exit! Oh, si Inting nanawag na sad. Hello, Ting. Charity! Huwag mo ka balita! Ha? Talabot sa unsa? Uso ka bangko, gitulis! Unsa? O, i-flash report ka raw taon. Oy, flash report! Uso ka bangko, gitulis! Gipusil ang gwardya! O doon ay laing mga tao nga naigo! Upat ang patay! Ginoo ko. Oh, mauna, si Bayabil! Di na ko makontak! Asa siya? Unsa ding bangkuha? Oh, ngayon nisod ka? Manangit lang unta mi ni Sir Rafael. Dili na kinahanglan. Pamahawa mo. Magpahibaw lang ko nga mobiya na. Dili na lagi kinahanglan. Nakatog na si Rafael. Asa ka man, Salete? Sir, adto na mi, sir. Si Abel. Asa si Abel? Tuwa pa'y gipalit, sir. Pwede mo ang ko kaniya. Ubanan ko niya ang din sa ospital. Okay, sir. May problema. Sultihan ako siya. Darling, ano pa man? Dili ba gibalibara naman ka anak niya? Ayaw pumugos, oy. Hindi ako nga makabantay ni mo. Darling Marga. Otro na way batasan. Ayaw pumugos sa taong way gusto, darling. Darling Marga, nihangyo lang ko. Basin og mausap pa di ay. Una manggod, Marga, di ko gusto nga dunay mahitabo kanimo. Nga ikaw gikidnap, mahitabuon niya pag-usap. Darling, Usa sa kong tuyo nga si Abel makabantay na tong duwa. darling, ayaw na lang lagi. Sa di lang, Ma'am Marga. Sultihan lang po ako si Abel nga dili ka gusto. Sultihi. Saon, maglagot magud ta. Gihangyo bito na siya ni Darling Rafael ato, may balibad man. Malipay di ka anang balibaran ka. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ay, sir, tuod ay pa. Doon na say tulis kinahitabo karon. Gildonay, gitulis. Gitulis ang Rural Bank, sir. Oh my God. Mo na gitaho ni Inting butikol nako nga kung kauban. Gitulis ang usa ka bangko ug upat ang patay, sir. Oo. O si Federico ang naghimo? Basin, sir. No, dili si Federico Rafael, darling. Darling Marga? Imposible nga si Federico ang naghimo, ana. Wanted na gud siya. Dili na siya makasayon-sayon o gawas. Dili na siya magpasaya-saya sa mga tao kay madakpan na niya siya. Kun mao, kinsa ka no? Kinsa ka ang mga tulisan? Basin og laingin. Laing grupo sa mga tulisan. Og ilang ipahid kang Federico ang mga panghitabo. Ma'am Marga? Okay, kakibot. Pilatanan. Ang ato na sa kiyo sa bangko. Pilatanan. Oh, 19 million. Saan din? Ay, 20 million ay kakibot, sorry. Mangan sa ilong. Sorry. Klaro ha? Sorry. Good. Hinay mo gayang gamting. Hinay ka mo ihapor ka ng bao. O nang masipyat ka. 20, di 19 ha? Nasa kong bulsa kakibot. Good. Very good. Og nibanaw ang dugo sa upat ka mga tao
nga akong gipang pusil. Asa na ka mo mga pulis? Get me! Arrest me! And make my day! Kakibot! Strike again! tingog, yes, tingog. kakibot. Asa naman silang mudakop na to? Asa na? Asa na sila? Tingog. Mayo gani kay wa magpakita si Maskara, kakibot. Kalitse. Ayaw paghisgot ana niya. Kanang maskara. Paya ng taong nagmaskara. May tagod nga ato siya makita siya ba? Aron makabahos na niya, kakibot. Siya lang ang siging makapabor. May nang mapakita sa siya nato, kakibot. Aron makita ta ang katag, di ba? Let's see the scatter. Kuno galing magpakita siya. Scatter. Sugaton siya ni kamatayon. Yes, kakibot. Hungong magadiha. Mayari mo. Braga, suspit ba? Adlog ba? Buango na to ang kapulisan. Sunod na tong target. Dili na bangko. Unsa naman, bro, kakibot? Kanang mga bigatin. Kabantay ka na. Unsay buot na mo ipasabot, kakibot? Sunod nga target. Mao ang kontraktor. Patik! Salamat, Chef. Salamat. Bye, Chef. Unsay pong sa ehepe sa pulis. Oh. Lao mo gud kay pangkupaw. Number 1 suspect. Mao ang grupo ni Federico. Kakibot gang. Gisakyan ang ginaslaing grupo. Pero dili sila Federico ang naghimuan na. Marga, darling. Rafael, darling. Panalipdan gid ako sa Federico. Tungod kay giisip ko na siya nga akong anak. Marga, darling. Oh, Charity. Ngano ni apa man ka? Nagpaabot ko ni Abel, Miss Marga. Asa pa man day siya? Taod-taod naman to. May paliton ko na siya. Pero hangtod karon wa pa nabalik. Dili na tumubalik. Ako na ang gitawagan, miss. Magpapaabot siya na ako. Ayaw na mo pagsama kog ari diri. Miss Marga. Kapoy-kapoy lang mo. Samok-samok lang mo. Miss Marga. Hola? Charity! Mayo kayo nakalsud kag balik! Mananghid lang, mi. Adto na, mi. Di na tingali mi makabalik kay samukan man si Miss Marga na mo. Oh, samukan siya? Halog siya doon ng mga tao makabantay niya? Hola. Ang yun gabantayan, Senyor Rafael. Kay tingalig, mutunga ang tao, mutunga katong Federico, ug tulison Senyor Rafael. Di po tingali makahimo ano eh. Imposible na kaayo na No, ako. hindi na imposible. Kay mahimo yun na. Ay, asa na pod ka si Federico ronyo? Usa ka tao ang nahibaw kung asa karon si Federico. Ha? O kinsa ang maong tao, ha? Shh, kay ato-ato lang niya, ha? Ayaw pagsapa. Kinsa lagi? Si Marka. Ha? Si Miss Marga? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!